pagtulun-ana. Deuteronomio 10:12. Unsa may gingon diha? Ayaw mo pagsundog sa mga patuo-tuo, sa mga diwata, sa mga mananag-an, nimo dangop kamo sa mga salamangkero o tigtangpit og mga espiritu, kay gikasilagan sa Ginoo ang tanan nga nagbuhat nining mga butanga. Patuo-tuo. Nganong di man daghang patuto, di manghinguto og gabi, di manghinguko og adlawng Bernes, di maligo og adlawng Bernes, di maligo og naay mamatay, mao nang mahitabo wa nay mo vigil kay nanimaho pa mo mong buhi kaysa patay. Mga patuto atos sementeryo, ay gabot sa sementeryo o palamuot. Kay ibutanta ka ng puuhon bitaw katapusang igsuon mamatay, magpajag og lube, pilion tong lube nga daghang bunga. Kay sumpa kuno karon ang pangutana. Kay naputol naman ang lube, gisumpa naman ang kamatayon. Ang tanang kaliwat anang namatay, di na gyud na mamatay kay gisumpa naman kang kamatayon. Gasayang-sayang naman mo atong lube. Makakupras pa unta mo. Unya, lain pa papatuto, lain patuto no. Magdamgo gani og has. Dako ka sukro Ginoo kinsa kay magluib na ho. Usag magdamgo kag maipo ang imong tango, naa azoy mamatay. Unyag magdamgo tae, lipay kayo. Kay ang tae kuno kay kwarta man. Ug mao mang gani na nga ang tae kwarta nganong magpaabot pa man kag damgo. Paglukdo na lang magtae daan. Mga tuo-tuohon dun mong dagko. Kaya nakarelate man mo. Lain pa, atos sementeryo, mga lighter, mga posporo, mga snacks, mga kandila, ibilin. Kay tanan kunong gida sa sementeryo, maot na kuno og iuli. Nganong ning uli pa man ka? No? Eri ba? Mindset ba? Mindset. Wa gamita ang salabutan nga gihatag sa Ginoo. Lain. Kining mga padugo. Gapatukod kagbay, gipaduguan nimo manok, o diba, ganang gipalugnan, daghan kay mga padugo practices, mga diwata, unsa pa nang padugo diha. 1 Corinto 10:20, ang tanan nga mga halad nga gihimo sa paganong halaran, gihalad ngadto sa mga yawa, dili sa Dios. Atong buwan sa Nobyembre niaging tuig, gikan sa September to November, kasagaran sa among mga kaso na yawaan tungod kay kaliwat og mga diwatahan. Kana maghalad-halad og pagkaon o karne nga way asin-asin atong dagat, labi na kanang naay magpalutaw og bangka bitaw ngana humay naay mga patilaw kuno gaampo sa Ginoo nga hatagag bag-ong ane. Unya sa nakaani na gahalad-halad ka og pagkaon ngadto sa mga demonyo. Unsa may giingon sa Deuteronomio 32:17, misilaop ang kasuko sa Ginoo kay naghalad silag mananap ngadto sa mga demonyo, dili sa Dios. Mano man lagi sa Old Testament, brad, maghalad man sila karnero. Sa Old Testament man to. Diha sa Hebreo 9:13-14, sa Old Testament maghalad sila karnero, kanding, baka, etc. Pero pag abot ni Kristo, ang dugo ni Kristo maoy hingpit nga halad sa sala. Mao wa na kinahanglanang mga mananap. Karon kay halad-halad kag baboy nga 40 kilos nga way gisi ang dunggan. Sa ato pa di ay wa kay salig sa kamatayon ni Kristo sa cross. Kinsay gihalaran? Demonyo. Mao nang kanang inyong balay og inyo nang gipaduguan, bisan pag gipublisingan ninyo nag-obispo, magpabili ng infested kay inyo manang gihalad sa yawa. Kanang blessing sa pare, char-char man na. Mao na nga ayaw mo question nganong ingani kagubot among pamilya, nganong ingani may kagubot, wa na may magkasinabot, bisag unsaon ninyo paningkamot, wa mo'y abot. No, mga financial crisis, mura mo nagsawod og tubig sa sudlanan nga buslot, naay blockage, murag naay nagpugong nga di ka malipay, pugngan ka nga malipay, pugngan ka nga makapahimo sa blessing sa Ginoo, dili mo tuhok ang blessing sa Ginoo kay contaminated man ang imong pagpuyo. Once na makasulod ng yawa sa imong pamilya, ang iyang trabaho, siya'y tigkawat sa grasya o panalangin sa Dios.
Mo na mo question ta. Malumos na ta sa mga problema. Nganong gingani man ko mo Ginoo? Brad, nganong manggingani man ko sa Ginoo? Ako ba yay gadunit og tiles nang among simbahan, Brad? Ako ba yay gapa-aircon ana, Brad? Namuyboy na. I-apil pag buyboy ang pare. Nay among pare, Brad, akong kaon. Namuyboy na lagi. Kay naa na may sakit. Wa ka kita siyang kagalingon, no? Occult contamination. Kanang magsuot kag habak. Sa 2 Makabeyo 12:40 hangtod sa 42. Gisilutan sa Ginoo ang katawhan sa Israel kay nagtiner sila habak sulod sa ilang bulsa. Kadtong mga way habak mo ni wa mga matay sa gubat, pero kadtong mga sundalo nga nagsuot og amulet habak amoy namatay. Nganuman kay wa sila pagsalig sa gahom sa Ginoo. God is more than enough. Mo ni balik-balik ni Father Darwin. Paigo ng Ginoo, labaw pa sa paigo ang Ginoo. Pero nganong sa ato pa di ay kay nagsuot kag kanang quantum necklace, pulseras nga bronze, nabutang kag banang bagakay nga gipurmang cross anang imong bintana, mga tunok sa buungon gibutang sa bintana karon di mo duol ng wakwak anang nay buntes inyong bahay, wa kay salig sa gahom sa Ginoo. Unsa maniguro tagpalit o kanang kandila, maniguro tagpalit kaning lami ning puwa kay aron swerte kuno ta sa gugma, unsa kaning grain swerte sa negosyo, unsa kay namay kay kontra akining itom aron matigbak ning kontra. Superstitious belief. Bisag unsay kolor wa magmatter na. Mabitaw na kanang Santo Niño de la Suerte gitawag na siya syncretism. Ang pagtuong Katoliko gisagulan nimo pagano. Unsay gingon sa Biblia, gikasilagan sa Ginoo ang tanan nagbuhat nini mga butanga. I hope na klaro na. Sunod, open ang third eye. Daghang mga tao nayawaan kay open ang third eye. Kay nagtuo manggod nga ang third eye is a gift. Dunay tulo ka rason nganong ma-open ang third eye. Una, inherited kaliwat. For example, ang imong lolo albularyo, Merico o Barangan, na ay San David, apel og tadtad, pulahan, tanan nga mga kulto, PBMA baron, Freemasonry. So ang mahitabo ana, kadtong daotang espiritu nga abyan sa imong lolo pagpanambal, ini kamatay sa imong lolo, magpabilin na siya sa generation, sa iyang bloodline, bisag way ning dawat sa abilidad. Kung doon na may mudawat, katong ning dawat, maoy mo continue sa maong buhat sa pagpanambal. Pero bisag way mudawat, kana nga espiritu, magpabilin na siya sa bloodline tungod sa contract nga gihimo sa imong lolo. Unsa man nga kontrata, hatagan kanako niini nga gahom sa pagpanambal o pagpamarang sa kondisyon nga ang imong kalag ug ang imong mga kaliwat ako na. Mao nang mahitabo kung kaliwat kag albularyo, ma-open ang imong third eye. Kay katong espiritu sa imong nga gikasabot sa imong lolo, magpakita man pud nimo. Kinsa man tong kasagarang pakiton, kadtong mga luuran, kadtong mga hilumon, kadtong ipangluom lang ang emotion. Kana unya lain pa ingani ha, ngano man brad nga na may mga madre nga mayawaan. For example, tungod sa kontrata, dili tanang kaliwat o albularyo mayawaan ang kaliwat. Dunay pipila tungod sa kontrata, depende na sa kasabutan sa ilang katigulangan. Kung ang kasabutan gani ihalad nako ang tanan akong mga kaliwat nimo sa tanas, hatagi ko ani nga gahom, imuho na sila tanan. Ang mahitabo ana, ini kamatay nimo katong yawaa, demonyuha, maotoy magtintaw sa tagsa-tagsa ka membro sa pamilya. Kung musanong ka sa invitation sa yawa, sa ato pa, ning awat ka sa binuhatan sa imong katigulangan. Mo din ang hitabo, kawatan lagi ng bataan, no? Ay, sus, di na ikatinga, sukad pa na siyang lulo, mga kawatan, nga doon na silang mga tawanan. So, mao din na diha sa Ezekiel 16:47, kung unsa ang inahan, maupod ang anak. So, ang mahitabo di ay, kung muawat ka ba, unyang gingon sa Biblia, wala lang kay ning awat ka, gilabuan pagyud nimo ang binuhatan sa imong katigulangan. Mao din nga, mao na gitawag og generational curses.
katong sa mga katigulangan imong gisumpay ba, imong giawat gisundog gihapon, mao din na nga kung imong lolo albularyo bisan pagway ning dawat ana karon nga ikaw apo ikaw anak sige kag patambal og albularyo imong gipadayon ang sa imong mga katigulangan mao nang madutlan kag tunglo. Mo kinalang isalikway na tanan kay giingon sa Ezekiel 18:13 kung dili ta mo awat sa binuhatan sa tong katigulangan panalanginan tas Ginoo. Mo na isalikway na to na mga igsoon. No, inherited, open ang third eye kay kaliwat. Sunod, by consecration. Kay sa pagbuntis pa, di man manganak lagi, gipahilot, igo ra gihimulsuhan. Uy, hiwi man ni imong matres atong hiluton aron mahiluna. Di na consecrate ang imong matres sa daotang espiritu kay ang gahom nga gigapit pagpanghilot dili man iyas Ginoo. Unya sa nabuntis na mura maglahi lakaw manong sige himulsuhan daw hilamon ang tiyan uy us magagmatre di ba suhi maning bata hiluton na pod sa ato pa pasod sa tiyan sa inahan ang bata na consecrate na siyawa haplas-haplasan og lana nga ginamag Bernes Santo unya pagkatao sa bata gituob-tuoban nimo kamandyan palina unsa kay kuratan man kadto nangita kag luno og has kay mo imong gipalina nga namay nabuyagan man ang bata nangita kag kinsay buyagan agbuhok sa buyagan ang hinukasan sa buyagan mo gipalina consecration na siya unya pag birthday ang dugo sa manok ikuro sa agtang ma-consecrate sa yawa ang imong bata gibunyagan na unta nimo ang bata gipulsirasan man po nimo puwa imo manggihabakan gi-consecrate na po nimo siyawa ang bata. Mauna consecration katong taga Sagbayan ba ni Clareno to taga Sagbayan ning ingon ang yawa nganong palayason man miniyo aning lawasa nga kini mang inahan mo'y nakaingon nga nakasud mi aning bayana hilak ka ginahan ngano man ha pagpangutano sister nakasuway ba ka nga og mag-birthday ang dugo sa manok ikuro sa agtang sa nag-birthday yes brad nakasuway gyud sakto ang yawa ayaw hilak-hilak diha. Sakto ang yawa siyang giingon, ikaw nakaingon, wa lang ka kahibaw. Consecration. Next. Lain nga klase kaning usage, kanunay nimo gigamit. Nay open ang third eye, dili unta open imong third eye, gaduwa magkag spirit of the glass. Gaduwa mag spirit of the coin. Tigsud-sud magkag mga langob kay ngita kag anting-anting. Sud kag menteryo gabing dako kay nangita kag gahom, gikubkob nimo tong kanang anang naay namatay kay nangita kag tuway-tuway sa tao kay mo imong ibakos imong ihabak kana siya nen daghan may kaso sa office mga batan-on na possess tungod sa Mobile Legend nga duwa kanang Mobile Legend nga duwa demonic gyud na siya tan-awa ang iyang karakter mangangan sa yawa nang gigamit ana lingaw-lingaw ra man ning ahuwa kuya mao lagi nganong kadaghan sa lingaw nga imong gibuhat yawa may imong gigamit nakautang kag lingaw sa yawa unya ang yawa kay wa man ay kalipay di magunong tas kasakit dunay tulo ka sign nga ang yawa nakasod na sa bata nga sigig 2 ml o bisag kinsa nga tao nga addict sa social media kana addict sa mga TikTok titanaw og horror titanaw og bold kana siya dunay tulo ka sign nga ang yawa nakasod na una mautro ang batasan. Mautro na ganin ang batasan ana, mauna na maglibog ka, dis ana inherit ang batasan. Ikaduha, ma-open ang third eye. Ikatulo, ma-possess. Mo ni tulo ka sign. Sunod, kining unresolved negative emotion. Ang usa ka tawo di ay nga ulipon sa iyang pagbati, mahimo siyang attraction sa daotang espiritu. Kaya ang usa ka tawo di ay nga naulipon siyang pagbati, dili na niya magamit ang iyang salabutan. Nganong nakapatay, wa kapugong sa kasuko. Nganong nang rape, wa kapugong sa kaulag. So ana na to makita ba? Usa ka tawo di nga maulipon sa pagbati, makahimo gyud kag sayop nga desisyon. Nahibawong ades-ades gipakaslan, guwapo manggod kuya. Mao na sa una guwapa kaso ka kay kanunay ka mag-makeup karon ga makeup gihapon pero black eye na ades gud ang bana so mano no nga kaning mga tao nga naulipon sa pagdumot
naulipon sa garbo, naulipon sa kasilag, sa kasina, sa kaulag, sa katapol. So kanang mga butanga, kung ulipon taana, makasod ang evil spirit sa tong kinabuhi. No, bitaw na nanay, mga asawa, mayawaan, kay kanunay sakto. Abi ninyo, ang asawa di ay nga mo-dominate sa iyang bana, usa na katunglo. Kana bang, may kag dominante, kusog ka mangander og bana. Unsa may giingon sa Colosas 3:18, mga asawa, sunda og tahura ang inyong bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton, ingon nga mga Kristohanon. Pero daghang mga bana, ning buko ang buna, kay gipuspusag termos sa asawa. Daghang mga asawa mangtas. Muhatag lang ko usa ka example. Taga Cebu, ang iyang bana maglisod og lakaw. Why finding sa doktor nang hubag ang mga tiil? Unya ang asawa, open ang third eye. Ang una na kung gipreoberan ang asawa, wala mo react ang asawa sa diyang gipreoberan siya. Pag pre-over na sa bana, diha pa nag-react og taman-taman ang asawa. Ganuman ang yawa nga nasa asawa, mao'y naghatag og sakit sa bana. Pag imbestigar pa, kini nga asawa kusog mangander og bana. So kamong mga asawa nga kusog mangander og bana, pagbantay mo. Unsa ari putas mga bana? Mga bana, higugma ang inyong asawa ug ayaw sila daog-daoga. So kani di ang mga bana pod nga irresponsable, tunglo pod na. Naghang mga bana, bisag minyo na murag ulitaw, asa tong disko tua. Pinangga pa ang manok kaysa pamilya. Ag manok gi-Yakult. Painom og Yakult, gi-vitamins ag manok. Maunang mga bana nga niya dinhe, higugmaa ang inyong pamilya, labaw sa inyong manok. Kanang mga irresponsable, kanang mga bana nga ugdi padugon sa asawa, alas itan og sanggot ng liog, mga patay karo diga, kanang i-hostage nimo ng konsumo, di na maayo. Kay kanang pakighilawas sa magtiayon, expression of love, dili na angay pinugos. Di ka mo sugot kay lapos to ning screwdriver ani mong liog. Mao nga nay mga asawa mapugos na laman tumar og pills kay nay iyang bana di magpapugong. Di ra ba mohatag og bugas, irresponsable nga pagkabana. So kanang mga balikon ako mga asawa nga dominante og mga irresponsableng bana, kamo may nag-imbitar og yawa nga makasod sa inyong pamilya. Base na sa among experience na namo, dili yun na ingog tumo-tumo. Lain pa. Last na lang yun, nga opening sa yawa, sinful lifestyle. Daghan may kaso sa office, ugwa mayawa di magpakasal. Di magpakasal. Naman po'y uban nga di makasal, kay puro man minjo. Na po'y uban, nakontinto ra sa kasal sa sibil. Nagtuo sila nga, ang kasal sa sibil, kasal sa simbahan, maura. Unya, subo palandungon, daghang gikasal sa sibil, inig pangalawat, mo'y muunag linya, dakog nga. Ning kalawat nga naa sa estado sa salang mortal. Daghan kay may kaso gyud. Muingon ang mga yawa, lami kayong sudlan ning lawasa, kay sigig kalawat, way paghinulsol. Way kumpisal. Sud ng yawa na. Tanawa ra gud sa Biblia, kinsa may unang kana bitaw ayaw mo kumpiyansa ang santos nga misa bitaw nga wa pay final blessing mo una mo uli. Kay sa Biblia, wa pa ganay mahuman ang misa si Judas ning kalawat. Pag humag kalawat unsay giingon sa Biblia, di human ning taon si Judas sa pan, diha dayon misulod kaniya si Satanas. Kau kana di ay mga tao nga kalawat ka nga naka state of mortal sin, peligro na. Si Judas nayawaan gani, unsay giingon sa Biblia, wa pa mahuman misa ning exit na si Judas. So kana di ay mga tao nga mugawas kag wa pay final blessing, repetition na sa ni Judas. Ari ta balik ta. Kining mga sibil lang ang kasal. Kay matod pa, okay ra kuno ning sibil kay gamay ra kuno gasto sa simbahan kuno dako gasto. Dili na tinuod. Kay abi ninyo labi na sa atong diocese, libre ang kasal.
Musunod lang ka sa adlaw nga tingkasal o sa oras nga tingkasal, libre na. Why bayad? Unya kay ikaw may magbuot. Magbuot man kag imong oras nay uban pod. Di magpakasal aning ilang parokya kay maot kuno mangita og piskay nga simbahan. Ambot ka nang hinaway og naa ba nay natampo nga mapiskay ilang simbahan, nara pang hinaway. Mao nang mahitabo ana mo bayad kag penalty. Ang pare o ang obispo o ang simbahan, mga kadakuan sa simbahan, pwede sila makahimo og balaod diha sa diocese iagad na sa panginahanglan sa katawhan. Mao na nga nganong ana makaanang mubayad kag 10,000 nga na may kasal nga libre. Tuyoon man gud na nga dako ang bayron nun imong obligasyon nga penalty may tawagan na sa uban. Nganong dako ang penalty kay aron piliun nimo ang kasal nga libre. Unya di man po magpakasal og way carpet. Ang nakapadako gasto sa kasal ang garbo. Mga ginikanan nga niya dinhi kung naay inyong anak labi nagaipon-ipon na ayaw ninyo presyura nga pagpangayok 4 ka baboy, 5 ka sakong bugas, 1 ka panel nga Bernaber o San Miguel Ber. As uwanay kwarta asa man na malibang anang mga butanga. Mao na nga ang importante dili ang kaon, dili ang inom, ang misa, ang sakramento mismo, ang seremonya sa kasal. Lain, daghan mit kaso na yawaan kay nagamit og contraceptive. Ingan niya, tagbilaran, isa ka babay ning lutaw sa lingkuranan, pag lutaw sa prayer, ning lutaw ba ning levitate, pero dili habog kayo basta kay ning lutaw nga way nagunit. Nawaswas man niyang tiyan, among gibubuan og holy water. Pagbubo sa holy water sa iyang tiyan, dihay mga kamot sa gagmayng bata naglakra-lakra sa iyang tiyan. Pag interview pa namo, nagtaod siyag ayude sud sa 3 ka tuig. So kanaday mga artificial contraceptive, demonic na siya. Nay isa ka obigayne, kini siya nga obigayne pro-life. Anak ni siya sa doktor sa office. Na-retaliate siya, natinga siya kay daghan siya mga harassment. Kaya ang iyang trabaho, against siya nang mutaod o gayode, wa gani siya ka-perform og ligation, bisag ubigay ni siya. Kaya yung gibarugan ang iyang pagtuong Katoliko. Ug tungod niini, suko kayo niyang yawa. Giatake siya siyawa. Di na siya katug og tarong, di na siya kaunahuna og tarong. Kay unsay rason nganong nasuko ang yawa niya? Kay kanunay siya mang-remove og ayude, manangtang siya implanon nga libre. Daghan siya gitabangan nga dili mo gamit ang mga butanga. Nasuko ang yawa niya. Mo to nga amo siyang gitambagan nga kanang mga ayude, mga pills nga i-surrender diha nimo dok. Pahimuin na gamita ang prayer of deliverance, i-deliverance na sila. Sukad nga gi-deliverance yang mga ayude, mga kondom, ipang i-deliverance niya nawala ang iyang harassment. So diha na prove nga kanang mga artificial contraceptive, mga cursed object na siya. Naanay taban tunglo. Nganong magtaban magtunglo? Kay ang bata di ay panalangin sa Dios. Salmo 147:4. Ang anak panalangin sa Dios. Kung dili ka gustong manganak, di ka gustong panalangin. Gatumar kag pills, unsa may atbang sa panalangin, unsa may opposite sa blessing, curse. So ang opposite di ay ang atbang di sa panalangin tunglo. Gatumar-tumar kag pills, gatumar kag tunglo. Maong daghang nayawaan tungod sa contraceptive. Dili na nako ma-elaborate ang kadaghan sa among mga experience. Enough na to. Kay gamay ra nga atong oras. Lain pa, daghan may mga kaso, magbantay ta. Okay pa bro? Magbantay ta kining gitawag og counterfeit charism. Dili dautan nga mo involve ka sa mga activities sa simbahan. For example, Divine Mercy, kanang WAF, kanang Our Lady of Lords, mga kalihuga, Couples for Christ, wala problema. Ang problema lang ana, kung pananglit sa inyong religious organization, naamoy leader. Unya ang inyong leader, nanay vision gikan sa Ginoo, na kuno'y mensahe ang Ginoo niya, nga mautro pod ang tingog kay masudlan og Santo Niño, musod si Mama Mary, manghatag og mensahe. Unya kung ang inyong leader ng gani, makatagna na gani sa imong mga makatagna na sa imong sakit, makahibaw na sa imong kagahapon, bisag wa nimo sultihi, makakita ng mga espiritu nga nanungtong kuno ng kabinet sa inyong bahay.
hawa na mo ana nga grupo. Kay kanang inyong leader, albularyo na nga may penetrate sa simbahan. Kinadaghanan may mga kaso nga naapil sila aning mga kapunungan nga gidaangan sa simbahan pero nahimong kulto. Kay imbes nga mo focus sila sa Ginoo, naa na sila ka-focus sa ilang leader. Kay pinili kuno sa Ginoo. Ayaw mo halahala og tuo anang naay imahen sa birhen nga galuha og dugo, galuha kuno og kanang naay lana, kapahid-pahid po ka dito, trapo-trapo nimo kay milagroso kuno nga birhen. Kung wala pa gani nay hukom sa simbahan nga kana naay supernatural in origin, dili ta safe nga mag-devotion ana. No? Birhen sa tadtaran, birhen sa amakan. Kaya ang birhen kaning lakraman sa amakan. Mao na no, dili ta safe aning mga private devotion. Labi na ng mga private kanang message, kanang private revelation, mensahe sa Ginoo kuno, dili na nato angay pakadak-an. Ug duna may mensahe sa Ginoo nga angay natong pakadak-an ang mga official teaching sa simbahan diha sa Biblia, sa tradisyon ug sa magisterium kana. Kay daghang tuo-tuohon anang mensahe kuno aning visionary gapa-abort og bata. Di na mao na no nga kinahanglan mo focus ta sa official teaching sa simbahan. Nalain pa, beware of counterfeit charism kaning gitawag na tog speaking in tongue. Nabay nakasuway ane? Ako mismo nakasuway ko ana. Leader ko sa usa ka organization for 6 years. Chapter head ko sa among organization. Ako mao tig-handle anang mga tongue workshop, kanang mga baptism of the Spirit. Kanang gitawag to baptism of the Holy Spirit, pandungan lang ng imong agtang nga na dayon matumba. Ya sa una nakasuway po ko nga na ako'y gift of healing. Hilamon lang nako ng tiyan anang gidisminorya, mahanaw dito ng sakit. Kanang gipanghilantan, maulian. Nako na nga gasa kuno sa Espiritu Santo matod sa among leader. Pero sa diha nga kadugayang tuon sa pulong sa Ginoo, hangtod nga dahi pare nakaingon ako nga kana ra bang speaking in tongue nga glossolalia dili na iya sa Ginoo, dili na Catholic in origin, gikan na sa Pentecostal, Protestante ang origin ana. Ingani day ha, duha ra ka klase nga speaking in tongue ang gi-recognize sa simbahan. Una, pananglit ako ang akong giwali Bisaya, pero ang mga naminaw nako nga mga langyaw nakasabot sila sa wali kay ang ilang nadungog ang ilang pinulungan. Speaking in tongue nga gikan sa Holy Spirit. Maunay gasa ni San Antonio de Padua ug ni San Vicente Ferrer. Ang ilang pinulungan, lumad nga pinulungan, pero kadtong mga Muslim, kadtong mga langyaw nga nakadungog sa mensahe, nakasabot kay ang ilang nadungog ang ilang kaugalingong pinulungan. Kay ang tuyo di ay sa speaking in tongue, pinulungan, aron masabwag ngadto sa mga walay pagtuo ang pulong sa Ginoo. Mao nay tuyo. 1 Corinto 14:22, ang pagsulti sa laing pinulungan alang sa mga dili magtotoo. Sa ato pa katong mga wa pa mutuo ni Kristo makabig sa pagtuo. Nya sunod, ikaduhang klase sa speaking in tongue, ibutang ta ako, wa ko maka-eskwela og Arabic, wa ko maka-eskwela og Japanese o Chinese, pero mag-mission ko sa ilang area, hatagan ko sa Ginoo o gasa nga makasulti ko sa ilang pinulungan nga wa nako haguig tuon. Speaking in tongue na. Ya karon, pariha tang Bisaya dinhe. Pariha pagyud tang Katoliko. Unya ning kaletra ko direk usaon man ninyo pagkasabot. Mao na sa akong experience sa sinugdan, lami kayo ang paminaw nga maka-speaking in tongue ka. Kaya ang experience ana, dili nimo makontrol ang imong dila. Musturya ra nagkalit nga di masabot. Gaan kay imong pamati. But sa kadugayan na naka-feel na kog dili mao. Daghan na kay kog mga retaliation. Daghan na kay kagubot sa among grupo. Bantog ra kay bisag unsaon na kog paningkamot, dali ra ko sa puton, mura man hinon kog nalayo sa Ginoo. Ngano man kay dili iya sa espiritu ang gahom nga akong nakuptan. Ang akong gibuhat, ako tong giundangan without proper renouncement. Wa pa man si Father Darwin. Walay proper renouncement, why gamit og prayer of deliverance. Ang nahitabo, napagaw ko sud sa 4 ka tuig, nawala ang akong tingog.
Ningabot ko sa panahon nga na-depress ko, maglami, ihikog, bitaw kay, dili gyud ay lalim ng maamang ka. Dili lalim. Diha ra gyud to nabalik completely ang akong tingog sa diha nga nakakat-on ako sa prayer of deliverance. Nanay mga solemn renouncement ba? Nanay mga renouncement nga gihimo. Diha pa nabalik ang akong tingog. So mao na dili ni kaingong pagpangdaot ha. Sa mga renewal movement nga nagpractice ana, nagsulti lang ko ug ako mismo buhing testimony ana kay ako ng personal nga experience. Daghan kayong maka-speaking in tongue pero mangtas sa ilang balay. Speaking in tongue, buutan kay ana sa prayer meeting, pero tehek, talimadje, palahubog, iya na sa Espiritu Santo. Dili. Mao na angay na to pamalandungan. So mao na mga igsuon ang mga kasagaran nga mga kasinatian at namo sa ministry. Unya, ayaw mo kumpiyansa ang nasudlan og Santo Niño. Ning suod kuno niya sa Mama Mary, ingani ha, gitawag man nag divine possession. Nga ning suod kuno niya ang anghel, ang santos, ning sulti, ning hatag og mensahe, dili na tinuod. Una, dili mahitabo nga ang atong Ginoong Hesukristo o Santa Maria musod sa lawas sa tao. Ganuman, si Kristo naay kaugalingong lawas. Si Santa Maria naay kaugalingong lawas. Kung pananglit si Santa Maria musod sa lawas sa imong silingan, sa ato pa ang iyang lawas nga to gipasakas langit, iya tong gibiyaan. Nahog na kintay si Kristo o Santa Maria umang. Tanawan ang umang ug mubalhin og laing sudlanan. Di ba na insultos Ginoo? Ikaduha, dili mahitabo nga ang Ginoo musod sa lawas sa tao ug mo'y mo control sa lawas sa tao. Kay gigama niya ang tao nga dunay kabubuton. Dili siya mo violate sa free will sa tao. Mao nay angay na to hinumduman. Mao na kana di ay mga gitawag na to og divine possession, nasudlag Santo Niño, nasudlan og Mama Mary, naay mga mensahe. Ug atong ibase sa Biblia, ang tanan nga gitawag nga to possessing spirit, kanang mga espiritu nga mo possess og lawas, why lain? Demonic spirit, evil spirit. So mao na nga daghan na kay mig natabangan mga tao nga naapil ana nga mga kapunungan. Kung pananglit naapil mo ana mga kapunungan, mga kulto, unsa pa nang mga grupo nga very dangerous ang ilang doctrines, dili pa uhi ang tanan. No? Grabe ka powerful ang Ginoo. Bisag unsa kadaghan sa inyong sa nga nahimo, kung hugot nato ng hinulsulan, papaso na sa Ginoo sa iyang gugma o kaluoy. Sa uno, diya sa Isaias kapitulo 1:18. Umari kamo og maghusay kita, kay bisag unsa ka pula ang inyong sala, ug bisan kini dagtong pula, papution ko kini sama sa niebe. See? Grabe ka, dako ang gugma sa Ginoo. Mao na nga, ang problema gud ani, kung naanad na ka o patuo-tuo, naanad na kag pagpanghabak, duol og albularyo, mutig-a man gud ang imong kasing-kasing. Mao na nga, daghan po may kaso sa office na matay. Gigiing na mo, ayaw kabalik og albularyo, ning balik man. Kadto lang, bata, gigawas sa ospital ka way findings. Pag abot sa office, init kayong bata, taas kayong hilanat. Pag deliverance, human sa prayer of deliverance, nahuwasan dito ang bata. Gadagandagan, gadua-dua, lipay kayo sila. Kinaulian ang bata. Buwan sila sa ospital ha, way finding, dako sila gasto, pero naulian sa prayer of deliverance. Diha dayon, naulian ang bata. Ang nahitabo, pag uli sa ila kay ilad man sa silang silingan na ay tahas ng imong bata, patambawi na dito or nabawag unsay tahas, gipatambawan nila ang bata og buntag, pagkapalis patay dito ang bata. Ngano man, kay once day nga moduol ka sa simbahan, exorcism on deliverance, iampo nimo, kung nayawa nga ning kapyot nimo, kadtong mga yawa nga ning kapyot sa usa ka tawo, matorture sila sa prayer. Kay nasakitan sila, gusto silang mubawos nimo, kay ning duol kas pare, suko sila nimo. Karon, kung di ka mo kumpisal, di ka maghinulsol, makahigayon sila bawos nimo, mao nang mosamot ang imong sakit, o dili ba ka mamatay ka, siguroon kag patay sa yawa, aron di na ka mobalik sa simbahan. Amo nang kasinatian, kinadili na gyud
Daghan na yung mga tao nga ning grabe ang sakit kining balik og albularyo, ug ang pinaka worst yod namatay kay ning balik og albularyo. Mao na nga matud ni Father Darwin, God is more than enough. Salig tas Ginoo. Ang 7 ka sakramento mao na ang 7 ka gripo nga moy bunga sa kamatayon ni Kristo sa cross. Kung gusto kang makapahimos sa kamatayon ni bunga sa kamatayon ni Kristo sa cross, duol sa simbahan, receive the sacraments. Nauna ang atong buhaton. So, murag tinud-on pag yun nato, murag wa na tingali mahibiling para kang Father Darwin. Mao na nga naana magyud tis Padre. So, inaot nga naamoy nakatunan, bisag gamay, di man tayo nyo masago, pero I hope nga naamoy nakatunan. O din hilang kutob, daghang salamat, ug mayong palis ng tanan. O Maria, Rayna sa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo ug ang